Okay, welcome to my vlog. Testing. Kola Starling ka. Hả? Theo xuồng. Mình sẽ nghe final. Tao phá. Ako yak penagalan mo siya nga. No. Kuluk. Ôi biết bẹc sang fin mà sẽ welcome để show anh này cái live show anh hey Rama bẹc sang sẽ có tờ sao nhỉ please the branch ke sa man Rama patay lawi se sang fin niya mà sẽ yes. Hey, malala mo kada may isang aplikante. Ala phone. Hal. Misenge ka. So namatawag shidala ta shakta nga taka ako la setup. We pen na matrip mga taka setup. Kat ako la. Misenge kat te shamsham kin court. Kat che shamkin court. Kat usnadaga generator si lasho. Ako lang na generator Ako lang na gilan misenge Misenge mo live Misenge mo live okay. Ngạc na free lunch na lom. Kung kan gasap mo ice cream nak in the fall kapin salya missing We relax it up sila ka. Yan ako lang ang muffin generator in the our phone. Apanya generator na to siya kesa in the arla fola tapay na yung gatsis ka din nama kumbinge gasap misenge el sukosok ya modin len misenge ya Kesibin nga kambarenege na as manna kewa. Kat inge na generator kat si fenna kat si filpe ene na sarum. Starlink se nada siya pa ane ngi maestas nga maket na. Fatena tui live flash kelen misenge ya. Mga matkalan sa plaka, tuwa, kumdagan gasap, yung mo ko ni mental. Tandar la sasun. Kaya sa paldala. Tawas generator siya nga tasyakta, nga usna fanyak. Hoy, yawe, kula na sin, talit na to, tikin foster, wakik, ke service wo kombin ash event lombinan ko siya kombin mata live yak wo na ba service sila dahil nga dahil rainy starting na dahil nga hara lucky ngakain we live kailan misenge nga ito la eva tena kunle
Evadena slow. Ay, fall. Fiyen gegan. Oma, relax tayo number, relax. Never mind. Well, kom del fin lang da. Met sport committee na ba ingela. Ang arapan na mga wala dal. Tang na taka. Set up. Malak ngay. Ngan mo. Ako lang nakilain sa misengi. Change story now. Well, misengi. Shidala akfasya ni kinasun final. Kat na kami si talik nga chalang sa uspek nga force ke sipin ngayon na nabay. Life of free kumbin lang sa to net cash up sang molala siye pakadin ice cream sa artwara iwagin benaya molin ice cream nga I'm going to meet sanan nga matay lang Starlink mga ice cream report in Vokoko. Nga ako la siya lak. Ako la siya. At katagay ni. Katakalin dim ergulis. Taka. Kanday ba yung nga. Ergulis 5 o ba yung siya dalgalin mizengya. Life lock mizengel chat na free tapa mga vaga mes na kanin gasap ngan mulala siya pakitin ice cream Saan ni Kenyanda? yes givaneral dal mgan vaneral dal Yes and no. eba Hey girl. lamang atakan na sulela ngale ngamudul na may la biye enje ma woke live biye enje ma wonga nagia starling si biye enje ma falangan likie generator sinata ja son na matawat ke ma ingin na awya minute lam ngal ni meko shaulash finen ko sha Talit na ikash lan di mergalis kat liya shingela nga kape inwi yakyu keshipin nga sana taga nga keshet na may tasyak ta nga ngat la liye fin nga patle wangin be na space na wowo silak free life misenge tasyak ta nga tang na matalik taga ngayon na Kasha, Biz Hardware. Il accept Kasha card. So, namatawag siya dahil misenge. Nga, well, alper na. Argila sisyo, alper mata ko emit alper aluka nga kabenain ba mga salagal brother heron nga salagal na brother heron misenye tasyak siya nga mayan nga matalit na uska fa hindi kataka ngayon na India la isla siye ice cream ya insang ako yaw kapin shol yak kelen misenge ya
Lele, kung malata ka na, Williak Life, sanan na kung tayo sa poema, muli na ice cream dyan ako. Fila siya na ako yak, dito ay ashkitin na kakler. Nani som sesi yangi lash, please. Ala sesi ya brownie. What about these chairs? Mamin me kinetsekin ya nga siya nga tu batle. Then you could use my chair. Because I'm going down. Kal uigawos ke au lanen ko shy. Au yam nit lam nga lalgos. Ingen nakataklin lam. Matawek pakante ni. She sa nan mait yorekin galin lututa. Lain zemet nga taka live. Ilya laga pa. Sharom. Well, let home delvin ke wifi. Delvara mo lalay nga na starting safe. Am delsiyak. Here, read yan nga sa pal. Ngatek ka. Read kom kain cash up. Kat kem mo ice cream. Baba, please cash app. Nani ay ke mo ice cream. Yes, sir. Nangake nimye siye juice. O yawe. Hal, alo kasi Benjamin je, alo kasi patuwe nga. Taga siya na ko ye fila metiki matawayak. Lain semet nga taga live. Ilala ka ba? Nga taga de kun na fondige. Wayangin may charge. Kaya nga uskort sa ko block kilam lututa. Ilya siya kaya pa. Pel na ba waya kun wot na starling ke. Nara tui life siya. Na ba? Amo sana. Shukyawin ang paresa. I'm parade. Napamisenge. Kat medul na. Nangala. Kafalash. Kat ako la generator.